usa sa kong rason nga nung nag-live ko kay tungod ani ipakita napapakita na ko ninyo. Okay. Nag-live ko kay akong cellphone naidako kayong itom na nya sa tong adlaw nag-post ko nga basin mohunong sa ako og live kay ang ako ang cellphone na tagak. Pero pagkatagak ka to dili pa yung ani kabaga ang itom no para ni na itong yan gamay ra kay ito yung mura gamay nga crack ba karon kay ni baga naman gyud maglisod na ko edit kay wa betay lain na gamit akong gamiton mag-edit ko video kani ra gyud sa akong cellphone nya kuha ni siya Samsung A12 man siguro to nya mga 4 years na po ninako nga cellphone so pero wa ko ika-ilis ani mutay kwarta so tungod na nag-live ko para ni desktop kuya kay kong room na napa ko'y tuwalya na ako gibitay sa likod no? So kay ang ako ang cellphone maklaro ba kaninyo no na ni itong pa na din ha nya napagini diri so anyway so mana tong isgutan nganong say value sa content sa usa ka vlog no unsay value ano para na ako personal na experience dili kay ko daggamay ra kay man sa akong live pero na ako'y usa ka post na vlog na niabot og 1.3 million yes so meaning mas dako siya igo kung vlog siya dili siya dako igo daghag magka-interest kung vlog nga naman nari sa TikTok magod kung mag-live ka iguman sa imo live mawagtang imuhang live kung kamatikod mo ana di para sa Facebook or sa YouTube na kung mag-live mo iniguman sa session papilion ka kung imo bang i-delete o di ba? Well diri sa TikTok iguman nimo live mawagtang na ditso mawagtang ang imuhang gi-live so nindot jud kung mag-post ka dinhi sa TikTok og vlogs gawas kung live seller ka ha kanang maninda mo og mga products or basta sa ako nasuwayan ako aning personal experience ang pinakadaghan nga nitanaw na ko og live video is 10 ka buok kunya akong vlog niabot og 1.3 million lima gana so napiktuhan akong vlogging career dili ko vlogger ha kay ganan lang gyud ko mag-post no ganan ko i-share akong mga contents nga kanang unsay nitabo sud sa classroom so since Papa Pip since ang ako ang cellphone na damage man kani nga part diri kung mag-edit magud mo video dinha lang sa cellphone kana sa mga post sa vlogs kani nga part diri importante kay ni kay dinhi man ang uban na mga kanang pwede nimo i-edit ba so kung dili nimo makita ang part diri sa mo cellphone kuan ni ha nang crack ni ha dili ni prank ha singtong so tungod ana akong cellphone dili na kay ko ka vlog so karon nag-live ko kay wa man ko'y sa matod pa nila kung mag-vlog ko no kanya mohunong ka og post basin ang imuhang algorithm dili na ipakita ni TikTok imuhang mga videos sa uban so I need to be online to keep the algorithm minsan ang algorithm kanang pop up sa inyo ha kasing karon gani ni pop up ra ni akong video sa inyohang TikTok
mo na algorithm i-recommend sa TikTok imong videos, mas daghan og chance na ma-recommend siya kaysa kadong panagsara ka mo post. So since ang akong vlogs murag mahunong man momentarily, no, basin mga mabtan siguro 1 month akong vlogs, depende kung maka-edit ba ko. Kaya na may uban nga di na nako butangan og caption, di na nako i-cut dali ra i-upload na ako dito. Pero usually kung mag-edit magug ka kanang i-vlog nimo nga nindot og dili siguro nindot kayo kay akong gadgets di magid ni high end kayo. Pero kung ganahan ka ang imong post magud kay kanang ganahan ang nanaw, so imog yung i-edit, di ba? So why lami kung dili siya ma-edit, di nimo mabutangan og effects, di nimo mabutangan og sounds kay labyan ra ka sa mga audience. Pareha karon no, usan lang nabili nagtan-aw na ako. So lahi ra gid ang live, lahi pod sa vlog. Ganahan kung makasabot ka kung mag-vlog ka, mo ni ang mga concept or prinsipyo or mahog ta nga rule of the thumb. Ang rule of the thumb kung mag-vlog ka, hadyo maritarukan. Ang rule of the thumb kung ganahan ka mag-vlog o niya mapansin ang imong vlog, kinahanglan na kay post at least once a day. Kung di mo kaya ang once a day, kinahanglan at least sa usa ka semana na kay usa ka post. Nga since ako ang cellphone na damage man, na napiktuhan man sa kadong natagak ko, dili ako yung natagak guys. Ang cellphone ako may natagak. So dili ko ka-edit kaayo, so I need to be online. So pareha karon mo na nag-online ko.